Good morning, Bisaya ni nga sili. Medyo nikulot lang ni siya, pero daghag bunga oh. Oh, pero nikulot-kulot ang dahon, pero naulian naman nun nga ni uwan. Pero akong naamis ko kay daghang kay bunga. Tanawa ang bunga oh. Daghan kay bunga. Pagkadaghana sa bunga oh, napay dahang buwak. Malahi ra gid og naay uwan. Pero ang uwan mugda po ning sakit mo po ni atakis mga insekto kung mag-uwan. Muna ang mga farmers abtik ko dayon. Kani mga spray na sa kuan ni karong hapon para malikay ni siya sa sakit. Okay, thank you very much. Mahala ra ba sili Bisaya ron? Tag 380 ang kilo. Ang kontra lang sa nani niya kay ang langgam nga pirok-pirok usog kay mukaon na ni. Lahi ra sa ning dagko ba nga kani di man matuon pirok-pirok. Kani hybrid ni. Kani gagmay man no, tanawa. Dako kay diferensya. Gamay kay ni. Nga hybrid no. Di na matuon pirok-pirok. Okay, thank you very much. Ampo lang tos kitas ana ni nga buligan ta, makakwarta taon ning mga retiree. Okay, bye-bye.